Matres 23. Ang sayang gingon siya nga ang tanan nakasalaog nakabsan sa himaya sa Dios. Praise God, bagaampo ta kanimo Dios nga laging gamahanan ni nga kabuntagon. Salamat Amahan sa imong kaayo. Salamat sa imong pag-uban kanamo bisan pa ning kabuntagon sa among panimbahon. Salamat Ginoo nga naa ikaw Ginoo ka uban gayud kanamo sa kanunay. Daraygon ka sa walay katapusan Lord. Ginatugyan ako ang tanan diha kanimo lamang. Tungod kinasayod ako Ginoo nga ikaw lamang ang Dios Ginoo nga amo Ginoong gabayan, ikaw ang Dios nga mo dalangpanan, ug ikaw ang Dios Ginoo nga magahatag og kaalam sa pagbatbat sa imong pulong ning kabuntagon. Dalaygon ka sa walay katapusan Lord. Akong ginatugyan o ginasalig diha kanimo ang tanan Lord, in Jesus name. Amen. Kinsay nagtuo nga wala gyud siya nakasala? Kinsay nagtuo nga sa atong pagkinabuhi kanunay gyud ang makasala? Amen. Praise God. Tungod kay ingon siya siyang pulong ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. Unya sa atong mga sala usahay makaingon ta nga mapatawad ba baka ko sa Dios? Mapatawad ba baka ko sa Ginoo sa akong mga sala? Suko ba gyud ka ang Dios nako sa akong mga kasalanan nga nabuhat? Nakaagi na ba ta mga igsuon nga kanang murag ang ato ang hunahuna nga dili na gyud ka mapasaylo sa Ginoo sa atong mga kalapasan nga nabuhat? Nakahuna-huna ba ta nga basta nakasala ta diha kaniya unya dili na gyud ta niya mapasaylo sa atong mga sala? Naay tawo nga nangutana sa kuha, Chatir, mapasaylo pa ba ako sa Ginoo sa akong mga kalapasan nga nabuhat? Daghan kay kog mga sala nga nabuhat tubangan sa Ginoo. Mapasaylo ba ako sa Ginoo? Akong giingnan ni ko nga, mapasaylo ka sa Ginoo. Basta sa imong pagpakasala, biyaay ang tanan og ayaw na baliki ang pagpakasala. Mapasaylo ka sa atong buhi nga Dios. Nya, usahay sa atong mga kinabuhi pod ingana. Usahay bisan pagsulod diri sa simbahan makaingon ta nga kanang dili na ko gustong mosulod sa simbahan kay kung mosulod ko sa simbahan tungod sa nahimo na kong sala mura kog masunog. Nabati ninyo na mga igsoon? Murag masunog ko nga mosulod ko diri sa church nga balay sa Ginoo nga naa ako'y daghang sala sa akong mga kinabuhi, sa akong kinabuhi. Na ako'y daghang nahimo nga mga kalapasan sa akong kinabuhi. Murag kanang paminaw nako, kanang bisag unsao nako, nagapabilin jud ang kagilty sa akong kasing-kasing. Kana bang feeling mo suko ang Dios nimo? Kana bang kanang bisag gusto nimo mosulod og simbahan pero dili ka makasulod? Kay feeling nimo masunog ka tungod sa nabuhat nimo nga mga sala. Kanang ang feeling nimo nga guilty jud ka sa tuwangan sa tong buhi nga Dios. Kinsa nakaagi ana? Praise God. Tinuod na. Feeling nimo guilty jud ko atubangan sa Ginoo. Hangtod moabot sa imong hunahuna og kasing-kasing nga nagpalayo na ang Dios nimo. Tungod kay ang imong gibati nga nasuko ang Dios sa imong gibuhat. Atong tun-an kung mapatawad pa ba ta sa Ginoo sa atong mga sala? O ang pangutana, suko ba ang Dios sa mga nahimo natong mga sala? Imagine na daw diha sa imong lingkuranan. Unsa nakaha kadaghan ang mga sala nga imong nahimo sa tubangan sa Dios? Daghan na ba kag nahimong sala tubangan sa Dios? Imagine na daw unsa kadaghan sa imong sala nga nabuhat at tubangan sa Dios. Halimbawa, sa usa ka adlaw kasala kag kaduha. Duha lang kasala imong nahimo. Pero mga igsoon usahay dili lang kay duha kasala atong mahimo isak adlaw eh. Tama dili? Usahay daghan pa. Tag mahimo nga sala isak adlaw. Kana panandaan pagyawya nato sa mga litok sa mga pulo nga dili maayo, daghan na kayo. Imagine na daw, kung halimbawa makasala kag kaduha lang sa isa kadlaw,
kada adlaw kasala kag kaduha. Duha lang jud. Unya, sa isa ka tuig, pila ka adlaw sa isa ka tuig? Pila gani ka adlaw ang isa ka tuig? 300. Wala mo kabalog pila ka adlaw sa katuig? 365 days. Wala labot kung leap year. Kaya kung leap year, madugangan nag-isa. Mahimo na siya ang 366. Kaya ang February, mahimong 29. So, imagine na daw, sa 365 days, sa isa katuig, unya kada adlaw kasala kag kaduha. Unya, pila na ang imuhang edad karon? O kasala kag kaduha, 365 ka sala. I-times na kung pila imong edad. Ang point na ko may suon, ang atong mga nahimong sala, libo-libo atubangan sa atong buhi nga Dios sulod sa katuig. Amen ba? Libo-libo nga mga sala ang imong nabuhat. Kung sa usa ka adlaw, dili lang kay kausa ka makasala, perting daghanang sala ang imong nabuhat igsoon. Amen ba? Tama dili? Pero mga igsoon, kining mga sala nga atong nahimo, asa nato ni nasunod nga nung makasasala ta. Sakang Adan og Eva. Ang tungod kay sila ang unang nagbuhat og sala. Wala sila nagsunod sa Ginoo. Giingnan sila nga dili nila kaunon katong gidili sa Dios sa ilaha. Apan wala sila ni sunod, maong nakasala sila igsoon. Kining sala mao kini ang mga butang nga may kalabutan sa kadautan mga igsoon. Example, pagpatay. Kinsa na'y nakaagi nga nakapatay na diha? Wala pa? Bisag iring wa mo kapatay? Lamok. Ay, lamok. Pagpatay sa lamok. Pagpangawat. Pagbaka. Mga bisyo. Kanang mga bisyo, daghan ba yan ni? Hindi ka sandi, bisyo kita ni mong manglaba. O, ini ka sandi jud na. Imuha dyan ang bisyo ka manglaba jud ka. Nagkagin na sandi dumdumon jud na ni mo. Ang kangaa. O, manglaba sa koron kay kuan. Kanang sayo pabitaw, manglaba sa kudaan. Pero wala ka na gunahuna nga unta pagka Sunday, kanang imong bisyo, mauna imuhang atimanon nga, ini ka Sunday excited kang mumata, aron nga mag adtog simbahan mga igsoon. Away. Kaning away. Kinsay na pala-away? Kinsay na kaagig away diha? Oh, pala-away. Wala hinungdan, o sigig away. Nya, mag-asawa. Karon nindot pa istorya pagkatapos nag-away na. O, kinsay tama dili. Tama na igsuon kay kaagid pud ko ana. Unya, manag-uyab. Gamay di pa siya nag-away. Uy. Tama dili. Tama. Pagsimbag Diyos. Ha? Ang pagsimbag Diyos, dili lamang kay nagsimba ka sa mga dili lamang na. Usahay ang ato ang tiyan, atong gihimong Diyos ni. Panahon sa Domingo, dili na ta mo simba tungod kay wala tay bugas. Nya gutom kaayo. Mahimo na tong Diyos ang ato ang tiyan. Simba-simba, nya pag uli sa balay, gutom, nya walay bugas, walay lungagon, ang mga bata, pating gutuman, manghilak,
Say pakaon. Oh, mao na siya mga igsuon. Inggit. Kinsa may kaagi diha nga nainggit siya. Murag na ako'y nadunggan ato ba nga naingon na inggit mong gud ko. Na? Inggit mga igsuon. Inggit ay kuniya ba kay naa na niya ang tanan. Ang tanan naa niya wala nako. Naatoy kaisa sa una nga kanang akong anak nga si Sweet. Kanang ang tanan nga mga hiyas murag naa sa iyaha. Nya declaimer. Ano siya sa declamation, Filipino English. Nya vocal solo. Unya kanang sa damat. Nya flower arrangement. Storytelling. Naa sa iya tanan ang tanan naa sa iya gina-contest sa bisag asa-asa nga lugar. So wala na kaay mo tagad niya dili kay sila ganahan mo amiga ngano man tungod sa inggit. Inggit kay minimo tungod kay ang tanan naa nimo. So dili maayo na igsuon. Amen. Inggit. Sunod. Kasuko. Kinsay daling masuko dira? Kumidyahan lang gamay sa bana, suko dayon. Nya, ang bana po, kumidyahan lang gamay sa asawa, suko dayon. Luod na dayon diritso. Tagbag alam-alam ang asawa. Usahay, mapulaan ang asawa, bahala ka dira. Oh, nya, pagkahuman, mamutos na dayag si Dina, kay mulayas na. Mulayas, unya, pagkahiman-himan, pagkataon-taon, ibalik. Unya, mangluod. Mga sala nga dapat nato kuhaon sa tong mga kinabuhi igsoon. Praise God. Silos. Oh, kinsay siloso dira? Ha? Silos. Ang silos mao ni maka down sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Usahay bisag walay hinungdan magsilos-silos. Usahay bisag walay lami tuyuon yung musilos karon masuko lang jud. Tama dili. Silos-silos. Unya usahay tuyo-tuyoon niya magsilos aron mag-away bisag walay lami. Unya mag-away hinog tinuod. Tuon sa silos bisag kuan ra to. Oh. Tanan ta mga igsuon nakaagi ani. Tanan ta nakasala igsuon. Amen. Tungod kay ingon siya diri sa Roma 3:23 ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Walay exempted ani. Tanan ta nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Gikan sa makasasala ang tao gikan sa ang tao na makahinahimong makasasala na si Piret diha sa atong buhi nga Dios. Nahilayo siya diha sa atong buhi nga Dios ngano man tungod kay ang Dios balaan ug ang tao makasasala so dili sila magkaduol. Lahi kay balaan ug makasasala so naay utlanan sa tunga igsuon. Dahil layo siya, nasipirit siya sa Diyos. Tungod dili gusto ang Diyos sa sala, suko ang Diyos sa sala, mao nga adunay separation igsoon. Dili gusto ang Diyos nga iyang gibuhat nga tao, mahimong magpatuyang sa sala. Og tungod kay gihigugma sa Diyos ang iyang mga katawhan, iyang gipangataag paagi kung unsaon nga ang Diyos ug ang tao magkaduol igsuon. Amen ba? Tungod kay dili pwede nga magkauban ang sala ug ang Diyos, busa na hilayo ang tao sa Diyos, diha misulod ang spiritual death. Ang walay sala mga igsuon, maulang yun si Jesus. Amen. Pero kita makasasala jud tang dagko
ko igsuon tungod kay dili ta perfect. Amen. Makasala jud ta bisag mag-unsa pa ta. Bisag karon makaingon jud mo nga la nakasala ra ba ko ato. Tinuod na dili. Lord. Praise God. Ang tanang tao dunay sala, busa ayaw pag-ingon nga wala kay sala. Na ako'y nadunggan mga igsoon, ingon siya, pastora, nganong moingon man mo nga dili ika kuan. Nganong moingon man mo nga kanang kung bisan pag wala ta nagasimba, unya wala ta nato gi dawat si Jesus Christ dili gihapon ta makapalangit nga wala man mi sala. Wala man mi nahimong sala. Nga kinabuhi man mi nga wala mi nagpakasala, wala mi nangawat, wala mi nagpatay, wala mi nag unsa dira among gibuhat, wala. Ingon ko nga tinuod na nag-ingon ang Biblia nga ang tao nga wala ni dawat kang Jesus Christ dili anak sa Dios o ikaduha pa ang imong pagkamaing tao dili ikagarantiya nga muadto kag langit. Amen. Praise God. Moingon ka nga maayo kong tao karon. Wala ko nagbuhat og sala. Wala ko gibuhat bisag unsa. Pero dili na ikagarantiya ang imong pagkamaing tao nga muadto ka naglangit. Ang pinaka-importante, kung gusto ka nga makaadto ka sa gingharian sa Dios, dawata si Jesus Christ nga imong Dios og manluluwas pag kinabuhing matarong uyon sa kabubuton sa Dios, pangalagad nga matinud-anon sa tungbuhi nga Dios og pagsunod sa tanang mga sugo sa tungbuhi nga Dios. Kana sigurado nga mapunta ka sa iyang gingharian. Pero kung ang imo lang pagkamaayong tao mo imo igarantiya aron ka makaadtog langit igsuon, ingnon ko ikaw nga mapakyas kagayod. Kung wala si Jesus Christ sa imong kinabuhi. Kinahanglan lang alagaron nimo si Jesus Christ nga matinud-anon sa imong kinabuhi. Praise God. Ang tanang tao dunay sala, busa ayaw pag-ingon nga wala kay sala. Basig naa kay sala nga nahimo og hangtod karon dili pa nimo nakalimtan. Na pa ba kay nahimong sala nga hangtod karon wala nimo nakalimtan? Nga wala nimo na pangayo ag pasaylo? Ana ay tao nga nag-ingon, siya nga kanang sala ba nga akong nahimo ba? Abot lang, mapasaylo ba kako sa Ginoo kay hangtod karon ba di jud ko kalimot ana. Once nagitugyan na nimo sa Dios ang imong kinabuhi og ang tanan nimong sala imo nang gihinulsulan at tubangan sa Dios mga igsuon, matud pa sa Ezekiel 18:22 yata na dira. Ingon siya dire, kung ang usa ka taong dautan nagbiya sa iyang pagkadautan og nagalagad nga matinud-anon sa tungbuhi nga Dios, ang tanan niyang mga sala ni kalimtan. Amen ba? So kinahanglan lang gyud nga atong mga sala nga nabuhat sa atong buhi nga Dios. Kinahanglan lang gyud nga atong hinulsulan sa kanunay. Dili nato kanunay hunahunahon nga makaingon ka nga feeling mo hugaw kayo ka, feeling mo dili ka karapat dapat atubangan sa Dios. Makapangutana ka sa imong isig, imong kaugalingon, mapatawad pa ba ako sa Ginoo? Sultian ko ikaw mga igsuon, yes, mapatawad ka sa Ginoo sa tanang mga sala nga imong nahimo, bisag unsa na nga sala igsuon. Bisag unsa pa na nga sala, mapatawad ka sa Ginoo. Ngano man nga mapatawad ka, tungod kay ang Dios mapatinawaron sa tanan nga moduol kaniya. Ang Diyos mo patawad sa tanan nga moduol kaniya. Ang Diyos mo patawad sa tanan nga musugid sa iyang mga sala diha kaniya. 1 John 1:9 unsa iyang giingon dira? 1 John 1:9. 1
1 John 1:9, apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong og matinumanon sa iyang mga saad, magpasaylo gayud sa tanan natong mga sala og maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Praise God. Ing ana magpanalangin ang Dios kay sa mga tao nga nagaduol diha kanunay sa iyaha. Ing ana magpanalangin ang Dios kaya kaniya nga patawaron igsuon. Luyo sa imong mga nahimo nga mga sala diha kaniya, bisag murag wala lang sa imuha ang Dios. Usahay murag wala lang sa tuha ang Dios, no? Murag wala lang. Nangalagad ng tinuod sa Dios, pero murag wala lang. Nagasimba man tinuod to sa Dios, pero murag wala lang pod. Mosulod simbahan, molingkod. Lingkod, sa tawag na, pungko, pamati, pauli, pag-abot sa gawas, wala na. Bisag murag wala lang. Bisag wala kagatuo niya. Usahay mawad-an tag pagtuo sa tungbuhi nga Dios. Usahay mawad-an tag kadasig. Usahay mawad-an tag kalig-on sa atong pagpangalagad sa tungbuhi nga Dios. Bisag wala ka nagapamuhat, bisag nagatinapulan ka sa iyang mga bulahaton, bisag wala ka nagmatinud-anon sa iyaha, kaya ka pa niyang patawaron igsoon. Amen ba? Usahay bisag nagtinapulan ta pero makasala ta sa tubangan sa Ginoo, muduol ta diha niya, mahilak din ta sa tong buhi nga Dios na nakita sa Ginoo nga matinud-anon ang imong paghilak niya, pasayloon gihapon ka sa tong buhi nga Dios. Ing ana kakapinangga sa tong buhi nga Dios. Amen. Ing ana ta kamahal sa Dios. Usahay bisag wala nato gipahinungdan og maayo nga atong buhi nga Dios, pero ing ana ta kamahal sa Ginoo mga igsoon. Bisag kapila pa nimo i-reject ang Dios. Bisag kapila pa nimo gipasakitan ang Dios, still naa gihapon ang Dios para sa imuha igsoon. No, usahay ang Ginoo maghilak sa atong mga kinabuhi. Kabalo ka ba usahay igsoon naghilak ang Dios imong ginabuhat? Maghilak siya. Ngano man makaingon ang Ginoo, pinangga kong anak, nganong nagabuhat gihapon ka sa ingon ani. Ginapanalanginan ko na ikaw. Gimahal ko ikaw. Gihigugma ko ikaw. Pero nanganong nagabuhat paghihapon ikaw dili maayos akong atubangan. Usahay sa atong pagpanulti igsoon, nagahilak ang Dios. Tungod kay ang Dios, maayo kaayo ang Dios nga nagapahimutan siya ang pulong nga angay natong sundon apan wala nato ginasunod igsoon. Ginasunod nato ang atong kaugalingon. Praise God. Limpyuhan ka sa Dios o excuse me. O kalimtan niya tanan nimo mga sala nga nabuhat. Ing ana kamaayo ang Dios atong mga kinabuhi igsoon. Amen. Nagingon siya, isugid mo ang imong kasalanan, isugid mo sa Dios dili sa tao. Ang tao dili masaligan apan makasalig kagayod sa Dios. Amen ba? Tinuod ba na igsoon? Ang tao dili masaligan apan sa Dios makasalig kagayod igsoon. Praise God. Nagingon siya. Sumala sa balahod sa ang tanang butang kahiluan pinaagi sa dugo og mapasaylo lamang ang sala kun kini kapag-agasan og dugo. Kaniadto mga igsoon sa panahon sa Old Testament, ang mga sala sa mga tao, kung dili sila mag-ihaw o mga hayop, dili mahinlo ang ilahang mga sala. Maghalad, sinunog sila. Magsige sila ihaw og hayop, magpili sila og kanang mga hayop nga kanang hinsog, kanang mga linghod pa nga mga hayop. Ila nang sunugon. Unya mutulbong na ganang aso, nagpasabot nga gihinluan ang ilang mga sala. Pero karon lahi,
Sa unang panahon rato, pag-abot na karon sa New Testament mga igsuon, wala nay laing naghinlo sa atong mga sala kung dili ang dugo ni Jesus Christ. Praise God. Hallelujah. Dili na dugo sa hayop ang naghinlo sa mga tao. Dugo ni Jesus Christ ang naghinlo natong tanan. Ang dugo ni Jesus nga miagas dito sa cross sa Kalbaryo, ang dugo ni Jesus nga katong niaga sa iyang ulo sa dihang gipurong-purungan siya tunok. Ang dugo ni Jesus nga sa dihang gidughang ang iyang kilid sa bangkaw mga igsuon, mauto ang dugo nga naghinlo kanatong tanan mga igsuon. Na-imagine ba nimo na sa imong kinabuhi kung giunsa ka ni Jesus pagluwas ay imong mga sala, kung giunsa ni Jesus paglimpyo ang imong mga sala, pinaagi sa dugo nga nag-agas kaniya, pinaagi sa paglansang sa cross diri nga perting dakua sa lansa nga nagdulot sa iyang kamot. Tungod na sa iyang pagluwas kanimo, tungod na sa iyang pagmahal kanimo igsoon. Pero usahay wala nato nang natagaag-bili sa atong mga kinabuhi. Ang kanang gibuhat ni Jesus Christ sa atong mga kinabuhi, wala nato natagaan pagtagad sa atong mga kinabuhi igsuon. Kaya hayrak ay ta mga igsuon. Igo ratang nagdawat niya, igo ratang nagngalagad niya, igo ratang nagsunod sa iyang mga sugo, pero wala ta naagasan og dugo parihas kang Jesus Christ. Wala ta nag-antos mga igsuon. Si Jesus Christ, grabe nga pag-antos niya sa ato ang mga sala nga nabuhat diha sa atong buhi nga Dios. Amen ba? Ang dugo ni Jesus nga miagas dito sa cross sa Kalbaryo, ang iyang sa pagsakripisyo, mao ang naghugas sa mga tao igsuon. Amen. Busa sa dihang gilansang na si Jesus Christ sa cross. Unsa kay to yang giingon pagkahumaning siya, it is finished, natapos na. Human na niya giula ang iyang dugo dito sa cross sa Kalbaryo. Apan nga numan usahay igsuon ang atong mga kinabuhi igsuon buhat paghihapon sa mga kalapasan nga dili gusto sa Dios nga ipabuhat sa atoa. Usahay kung makasalata ang atong hunahuna, nasuko ang Dios, nagpalayo na ang Dios sa atoa. Pero dili igsuon. Bisag unsa pa kadako sa atong sala nga nabuhat sa tubangan sa Dios, pero ang Dios wala jud nagpalayo nato. Amen ba? Kita ra igsuon ang nagapalayo at tubangan sa tong buhay nga Dios. Pero ang Dios dili gyud na siya magpalayo nato. Ikaw ra ang kapalayo niya nganuman guilty ka sa mga sala nga imong nabuhat at tubangan sa Dios. Amen. Ang mahitabo pag makasala ta, paminaw nato dili na ta karapat dapat sa iyaha, ang mahitabo magpahilayo na ta sa Dios. Tama dili? Ang mahitabo magpilayo na ta sa iyaha. Nipir ang Dios nagapalayo sa atoa, kita maoy nagapalayo niya. Bisag gina-injikan kanisitan mga igsuon nga magpalayo ka sa Ginoo, apan humana ka gibayran Jesus Christ, ayaw itugot nga pag-inject ni Jesus nisitan sa imuha, magapabilin igsuon. Kung dili paningkamot, tungod kay bisag makasala ta tubangan sa Dios, pasayloon gihapon ta sa Ginoo, bastang moduol ta, maghinulsol ta o mangayo tagpasaylos atong buhi nga Dios. Amen ba? Huna-huna igsuon, sisitan amahan sa tanang bakak. Sisitan manglilingla. Kung unsa kadako ang imong pagtuog, pagpangalagad sa Dios, ing ana kalinglaho ni sitan. Amen ba? Busa karon na kahibalo ka na kung kinsa ang tinuod nimo nga Dios. Hinaot ko nga dili ka magpalingla kang Satanas. Amen ba? Ang Satanas kanunay kanyang ginahunghungan.
kinsay nakasinati ana nga murag na ay nagahunghong siya. Ayaw pag simba ron. Amen. Oh, naana no. Amen. Bisag gusto na nimo, pero na ay nagpugong nimo. Bisag kanang sa imong una mudasig ka, pero na ay nagpugong nimo. Ayaw pag adto. Kinsay nakasinati ana. Amen. Tinuod na igsuon. Hong na nitsitan sa imuha igsuon. Aron dili ka makapadayon sa pagpangalaga diha sa tumboy nga Dios. Usahay, wa pa moabot ang Domingo ingon ka, musimba jud ko sa Domingo. Pag abot sa Domingo, dili ka nakasimba. Ngano man, naay gihonghong sisitan. Ayaw lang sa pagsimba ron kay ang Domingo dili mahurot. Adto sa taron didto kay tagsara ni lingaw-lingaw sa tadidto ron. Mingon ko, sige. Domingo na lang ko sunod mo simba. O, wala ka simba. Ngano man, nagpadala sa honghong ni Satan. Tama, dili? Mauna mga igsuon. Ingana ang ginabuhat ni Satanas. Kanunay king ginaingnan ni Satanas. Pagbuhat og dili maayo, kay wala kay kwenta. Kinsay nakaagi ana? Pagbuhat og dili maayo, hala paghikog na lang kay wala kay kwenta nga pagkaanak. Kinsay nakaagi ana mga igsoon? Ingana ang ginahunghong ni Satan sa kanunay, wala kay kwenta, dili ka mapuslan. Hala, sige, pagbuhat na lang dili maayo. Pareha atong bayaw sa akong anak, bayaw ni Emily ba? Kanang, naagyo daw nagahunghong sa iya ha. Paghikog. Sige na, paghikog. Sige daw ana sa iya ha. Hangtod nga, naaman sa siyang trabaho, hangtod nga nag-abot siya sa ilang balay, sige gihapon daw ingon, sige paghikog na. Paghikog na ba? Wala ba daw kay kwenta? Wala kay pulos? Wala paghikog. Ang iyang gibuhat, nagsunod siya. Nilakaw siya dito sa kusina. Nya kay ang kusina nakasipirit sa balay. Niadto siya dito sa kusina igsuon. Gikuha niya tong dako kayong pisi. Gamay nga pisi nga katong kanagong pisi nga gamay pa sa kumingking. Nya sakit daw na kayog mudulot na dire. Gikuha daw to niya, gihikot niya dire. Gihikta na niya dire. Kanang murag wala lang sa iyahang buot ba. Gihikta na niya dire. Nya giguroy na niyang bangko. Guroy niya gianan niya dire, gitungod niya dire. Hikot na siya didto. Paghikot na niya didto, nahikot na. Nagpatong man siya sa bangko. Ingon sala sige sipaan ang bangko. Sikari ng bangko. Nya, mayo ganin naswertihan kay ang katong anak sa iyahang anak sa isa nila kabayaw nakaadtog kusina. Nindot na daw kay hang gunit-gunit sa PC, hangad siya dito, gligo na batong PC. Nasudlan sa dito sa kusina mga igsoon. So singgit tong bata. Gipugngan ang bangkog ni singgit tong bata. Tabang mo kay maghikog si Ate Anali. Nung natabang siya, pagkahubad sa PC, gipangutana siya, ngano maghikog man ka, unsay imong nakaon? Sa naamang ko nagsigig ingon nako. Nga nagsigig sugo nako, nay nagsigig humhong nako, paghikog na. Paghikog na ba, kay wala kay kwenta. So, iyang gituman, mga igsoon. Ana si Satanas magtintal siya sa katawhan sa Diyos. So, magbantay ta igsoon sa mga pagtintal sa kaaway. Labi na karon nga panahon. Magbantay ta igsoon. Tungod kay kung unsa ka kadako sa imong pagtuo sa Diyos, ana pagtintal ni Satanas sa imong kinabuhi. Amen ba? Apan ang giingon sa Biblia,
lahi kay sa gihunghong ni Satanas. Ang giingon sa Bible, lahi kay sa gihunghong ni Satanas. Ang giingon sa Biblia, pag makasala ka, duol sa Dios. Pag hinulsol, pangayog pasaylo ug isugid kaniya ang tanan mong kalapasan, kay pasayloon kaniya hinumdumi nga mahal kaayo ka sa Dios igsoon. Amen ba? Praise God. Isugid lang ang tanan diha sa atong buhi nga Dios, kay pasayloon kaniya igsuon. Timan nga dili siya suko nimo. Ang Dios dili gayud masuko nato. Ang gikasuk-an sa Dios ang sala nga imong gihimo. Maunay gikasuk-an sa Dios, dili ikaw. Gusto sa Dios nga tanggalon kanang sala nga imong gihimo. Gusto sa Dios nga muduol kaniya mangayo kag pasaylo aron nga matanggal kanang sala nga naa sa imuha. Magpaubos atubangan sa atong buhi nga Dios. Amen ba? Dili siya masuko nimo igsuon. Ang gipaabot lang sa Dios nga muduol kaniya, magpaubos ka sa imong kaugalingon, mangayo kag pasaylo diha sa atong buhi nga Dios. Praise God. Ayaw paghuna-huna nga dili ka pasayloon sa atong buhi nga Dios. Nakahinumdum mo sa prodigal son diha sa Lucas. Katong prodigal son nga nakasala siya siyang amahan. Nakasala siya siyang amahan. Yang gisikusikan ang mga kabtangan sa iyang amahan. Unya sa dihang nahurot na, nakasinati siya dili maayo siyang kinabuhi, nagantos na siya maayo, nakahinuklog siya og nahinumdum siya siyang amahan. Og mibalik siya siyang amahan og nangayog pasaylo. Og nakita siya siyang amahan layo pa. Og ang gibuhat siyang amahan, nidagan kini padulong sa iyaha, gigakos siya, giilisan siya nindot nga sinina, gisuksukan og singsing ang iyang makamot, o gisuluban og sandalyas ang iyang matiil. Ing ana ang Dios magpasaylo kanato igsuon. Hinluan ka sa Dios sa tanan nimo mga kalapasan. Hinluan sa Dios ang atong mga kinabuhi igsuon. Basta lang nga dili ka magpahilayo sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Hallelujah. Ing ana ang Dios kamayo sa atong kinabuhi. Ang Dios kanunay nagapanalangin sa atong mga kinabuhi. Ang Dios kanunay nagapabati nimong anaara siya sa kanunay. Ang pagsampit ra nato sa Dios maikulang igsoon. So nini nga kabuntagon, hinaot igsoon nga kanang atong mga kinabuhi, kung unsa man ang atong mga kalapasan nga nabuhat sa atong buhi nga Dios. Ang Dios nagahulat nga kamuduol ta niya. Ang Dios nagahulat nga mangayo tagpasaylo niya. Ang Dios nagahulat nga magpaubos ka diha sa iyang atubangan igsoon. Duol sa Dios og pangayo sa Dios og pasaylo, tungod kay ang Dios andam nga mopasaylo diha kanimo, tungod kay gimahal o gipangga ka sa atong buhi nga Dios. Amen ba? Praise God. Magapanindog tang tanan. Praise God. Hallelujah, Jesus.